Deliver mig package. Maghatod mi tong package sa imong anak gikan sa Saudi. Kay Sel. Pero naa pa ni siya ano na ba? Delivery charge 2,000. Wala pa nabayaran ang delivery charge. Diri daw, kuan kay mama nimo. Man, kwarta. Wala sa nag-ingon imong anak, man. Saan man nato? Walay mo bayad ra. Sa tatay o sina? Kuya mo kuya. Si Papa, kasi may short. Wala na ingon imong anak mo yung maabot karon. Pero wala pa man gud niya gibayaran ang delivery fee. Nakaw na ba? Wala ka dira. Sige, oo. Tanawon sa nato niya. Suryaw na nato to niya imong anak. Kailang? Kung walay bayad, ibalik lang. Opo, di man naman mabilin kung walay bayad. Sayang. Pinabiya mabalik, ma-return to sender. Gusto rin na lang niya, ipasend dito sa mong ate. Kira nay? Oy, Ito siya na. ang tawag siya? Oo. Laman siya. Ulti. 2,000 pa manggod ang kulang. Di na na. Or yung kwarta kayo, nakatuong matalam gaya na ba? Larap ko akong kwarta. Sayang ba kay mabalik ni dito? Sige dali, pa-receive sa namo niya. Tawagin lang to imong anak. Makahulat raman pod mi. Narita nay? Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Dali, dali na. Ano lang, dismilte. Joke lang, wala bayro nun. Walay bayro nun na ya. Ikaw pa na ay 2,000. Happy birthday. Kabalo ka na sa gikan? Wala. Ang nagpadala na ay mensahe para sa imuha. Happy 53rd birthday, Mama Ning. We are grateful to the Lord that you are our mother. Una, ginapasalamatan nako ang Ginoo sa kinabuhi nga gihatag niya sa ato. Dako akong pagpasalamat kay ikaw ang amuang mama. Nagdako mi nga naay kahadlok sa Ginoo kay imo jud ming gitudloan og maayo gikan sa gagmay hangtod karon. Mang, sorry kung talagsa na lang ta mag-uban. Lalo na karon kailangan namo maningkamot para sa future na pod sa among mga anak. Puhon makauban lang gyapon ta. Salamat sa tanan-tanan, Mang. Wala jud mi nagmahay nga kamo among ginikanan. Bisan pobre ra ta pero wala jud mi ninyo gipagutman lalo na sa pagpalangga. Salamat sa pagkabuotan o padayon lang sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Once again, happy birthday sa pinalangga namo nga inahan. I hope na surprise ka namo. Gusto lang namo magbawi sa tanan, Mang, kabaluman mi unsay makalipay sa imuha. Ang buo ta permi pero bawi ra mi puhon, Mang. Magkauban na ta. Hapit na. Love kaayo mo namo ni Papang. Oy, asa si Papang? Ali diri, sir. Love daw kaayo mo sa inyong mga anak. Happy birthday. We love you so much, Mamang and Papang. God bless. Nagmamahal, pinakagwapang anak ni mo diri sa Kuwait and Saudi. Ang inyong mga anak gikan sa Saudi o sa Kuwait. Sir, ikaw sa unsay message kay Mrs. Sa taas pang kinabuhi labi na din sa mga anak bigaan ko sila o mayong panglawas daghan pang mga grasya mo abot no. Okay, sige. Nya wala ay kasi
Ma'am, diha okay birthday. Oh. Okay, happy birthday. Sige, ikaw ma'am, sa imong maingon sa imong duha ka anak. Pasalamat po kung nauna sa Ginoo kay itagaan yun kong mga anak ko nga mga buutan. Mag-respeto yun sa buhay nga palangga yun nila. Kaya nakita yun nila among kalisod yun sa una. Kunaning kamot yun sila nga nagkuan yun, naglakaw yun sa layo para lang yun sa wala po ko nagkuan sila nga ganang usahay dili sila kataks ko okay ras ako kay simpre nagkuan po sa ilahang pamilya po sa ilaha po nga balay. So, ako gyud ko pasalamat po sa akong mga anak yun. Labi na kay Chinchil o kay Kritzel. Ug sa tanan po nako nga mga anak nga. Diba? Langga yun ako sila tanan sa akong mga apo. Oo. Okay. Anak jud no, basta buotan ang ginikanan, mudumdum jud ang mga bata. Oy. Nya, kulbaan ka nay? Nya, nalipay ka na karon wala. Nalipay po. Okay. Sige. Naman ko kay lipstickan ko ano. Lipstickan ka para bisan mo hilak, gwapa gyapon no. Sige, kantaan ka na mo na. Oh, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Akong wish na tatagaan pa ko kuan taas mo kinabuhi sa Ginoo. Tumudog alang sa akong mga anak ug sa akong mga apo. Yehey! Happy birthday! Nay, kami di ay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga nakaabot mi diri karon bisag nagsaag-saag mi didto pangita no, pero nakaabot gyud ta diri. Og na happy mi nga happy ka karon wala. Happy po kay kaduhan ako nila gi-surprise. Oy, gaduhan na di ay. Karong adlaw. Hindi tong una po na 2 years. Wow! Oh, swerte kayo kano sa imong mga anak kay Mahay nga daghan gyud ako mga anak. Oh, pila ka buok? Siyam pila. Oh, mao na ka mo maminyo mo daghana jud ninyong anak. Okay, nanay, happy birthday. Palakpakan. Yay! Happy birthday.